The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. John 15:8. And this is my prayer, that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight. Philippians 1:9. We ought always to thank God for you, brothers, and rightly so, because your faith is growing more and more, and the love every one of you has for each other is increasing. 2 Thessalonians 1:3. Finally, brothers, we instructed you how to live in order to please God, as in fact you are living. Now we ask you and urge you in the Lord Jesus to do this more and more. 1 Thessalonians 4:1. Filled with the fruit of righteousness that comes through Jesus Christ, to the glory and praise of God. Philippians 1:11. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge. 2 Peter 1:5. Nevertheless, the righteous will hold to their ways, and those with clean hands will grow stronger. Job 17:9. And we, who with unveiled faces all reflects the Lord's glory, are being transformed into His likeness with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. 2 Corinthians 3:18. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. If you are a believer, ikaw gimanduan diha sa pulong sa Dios nga imong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 that we call the recovery technique or rebound technique. 1 John 1:9 says, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Alang kanimo higala agda ka ay imong gamiton kanang imong free will or volition sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon nga maong pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. First or Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let's pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala ka namo ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pinagis pagtuon sa imong pulong. Salamat ni ining Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami karon audios nga imo kaming lamdagan pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan. Welcome now sa atong Bible study through the YouTube. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan nato
how to be a winner in this life and in the next. Sao na to pagkahimong mananaog nining kinabuhi og didto na sa eternidad maguban nga kita sa Dios. Okay, padayon kita og niya pa kita magdupo tuod sa atong tun-anan og ang topic nini ato nang labason sa atong panungduman may tungod ni ining theomatology, the doctrine of the Spirit. Okay, so ani ay mga pangutana nga atong pagatubagon samtang nagahisgot kita niining maong doktrina. Unang pangutana, is the Holy Spirit a real person? Tubag? Oo, ang Espiritu Santo tinuod na nga persona in the same sense nga ang Dios nga mahanog, ang Dios nga anak are persons. Ato ka nang mabasa 2 Corinthians 13:14, 1 Peter 1:2. Unya ang Espiritu Santo mao ang ikatulong sakop sa balaang Trinidad and one in essence with the other or with the other two. 2 Corinthians 3:17. Now, labihan daghana nga itong mabasa des balaang kasulatan, ascribing to Him all the attributes of deity, iyang pagka-Diyos. Ang Espiritu Santo, the Holy Spirit, dili lang kay merely a divine attribute of God, no. No attribute would be spoken of pinagi sa personal pronouns nga he, him, and his, nor could an attribute guide you into all truth. John 16:3 or 13 to 15, or restore and give life. You see? Nor could an attribute restore and give life. Genesis 1:2, Job 22:4. Sunod nga pangutana, Diyos ba ang Espiritu Santo? Of course. The Holy Spirit is deity. Those who reject sa konsepto sa balang Trinidad always seek to reduce the Holy Spirit to nothing more than an influence. Mura magmoy ilang pagtuo nga kini-influensya lang, just as they try to lower the Son of God to mere man. The incorporeality sa Espiritu Santo does not make Him any less a personality than it does the Father, who is equally invisible. Okay? Sunod nga pangutana, what is the present ministry of the Holy Spirit to the unbeliever? Tubag, ang ministry karon sa Espiritu Santo that makes the non-meritorious faith of an unbeliever effective for eternal salvation, gitawag kini og efficacious grace. Kung wa kining maong buhat sa Espiritu Santo in converting the unbeliever sa kanang kabig sa maong dili magtotoo, ang volition o kabubuton alone could never result in eternal life. Kung wa kining buhat sa Espiritu Santo sa kabig ni ining dili magtotoo. Now, when the unbeliever hears the gospel, sa diha nga siya makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, patay man siya spiritually. He is spiritually dead. So when he believes in Jesus Christ, he exhibits the faith sa usa ka patay nga tao. How can a dead man bring himself to life? Unsa man niya pabuhi siyang kaugalingon? What good is the faith of a spiritually dead person? Ang di magtotoo, hingpit gud siyang way mahimo siyang kaugalingon to attain eternal salvation in his spiritually dead state. Dili. So ang Diyos Espiritu Santo, in His matchless grace, maunay mo kanang muluwas
will come to the rescue niya itong positibo na nga dili magtotoo. Positive unbeliever. Una, he makes the gospel perspicuous. Iyag yung gipa tataw, tinaw, bahin niining kaluwasan, niining maing balita sa kaluwasan. Then, he makes faith in Christ effectual. Pinagi sa paghatag kaniya sa Diyos nun nga gahom to produce the intended result and purpose nga mao ang kaluwasan. Episodio 8. Now, unsa may papel sa Espiritu Santo bahin sa kaluwasan. Okay? Ang tubag. Ang intiro nga balaang Trinidad, the entire Trinity, nahilambigit kini sila sa kanang kamatayon ni Ginoong Kristo ug sa iyang pagkabanhaw. May kalabutan kini sila. And God the Holy Spirit specifically mao ang ahente, the agent of salvation. Siya ang nagapadayag sa maayong balita sa kaluwasan. He reveals the gospel. Matud pa sa Genesis 6:3 o magahimo niya ng pagtuo sa maong tao and makes man's faith in Christ effectual. Ephesians 1:13. So that the believer's faith dili lang kay mo should not rest on the wisdom of men but on the power of God. Gahom sa Dios. 1 Corinthians 2:5. Ug may hinungdan nga ang maong magtutuo na karon naluwas pinagi sa grasya through faith. Ephesians 2:8 and 9. Ang iyang pagtuo is made effective by the power of God, the Holy Spirit. Okay? Karon, unsa man ang ministry sa Diyos Espiritu Santo ngadto sa magtutuo na following salvation. Human siya maluwas. Unsa may iyang papel usab. Now, the Holy Spirit's post-salvation ministry, ino na ito, post-salvation ministry, human ang tao maluwas. Ngadto sa magtutuo na karon, gitawag kini og pagpuno sa Espiritu Santo. Okay? So the Holy Spirit's post-salvation ministry to the believer, gitawag na ang feeling of the Holy Spirit, pagpuno sa Espiritu Santo, Efesios 5:18, nga maoy kanang magapa kanang enables the believer to walk by means of the Spirit. Galatians 5:16, in a manner worthy of our station in life. Ephesians 4:1. So, tungod kay ang tanang mga magtutuo nahiusa naman kang Ginoong Jesucristo, they are now in union with Christ. They are now able to be sustained, nga masustentuhan sila, nourished and empowered ni anang kanang post-salvation ministry sa Espiritu Santo. John 7:37-39, John 7:14, John 14:15-17, John 16:13-14. Thus, ang mga magtutuo do become partakers na sa divine nature in experience, just as they are in position sa ilang kahimtang. 2 Peter 1:4. Ang Espiritu Santo magagiya, magatultol sa mga magtutuo into all truth. John 16:13-15. Now, ato ragong kanang ihulagway kanimo ang papel inunta, the role of the Holy Spirit sa pag-communicate na sa doctrinal truths. Aniya ang tubag nini. As the divine author, siya man ang kanang tagsuwat o author sa pulong sa Dios nga Amahan. So,
as the divine author of the Word of God the Father, nga mao ang hunahuna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16, Hebrews 3:7, Hebrews 4:12. Ang Espiritu Santo nagagarantiya, guarantees the perfect and accurate communication of God's message to mankind, pinagi sa original nga mga pinulungan sa Balang Kasulatan. 2 Samuel 23:2, 2 Timothy 3:16, 2 Peter 1:20 and 21. Sa tibuok kasaysayan, siya nagapadayag sa kamatuoran ngadto sa katawhan and convicts the unbeliever of sin, righteousness, and judgment. Genesis 6:3, John 16:7-14. Now, sunod nga pangutan, unsa may buot masabot sa pagka-espiritual? Okay. It is the absolute status, kahimtang, of fellowship with God through sa paggamit sa rebound o resulta sa pagpuno sa Espiritu Santo. See? Mawala yun na. Ang absolute status of fellowship with God. Ang magtutuo karon can maintain niining iyang kahimtang this status if he chooses to be positive to doctrine and function so diha sa plano sa Diyos sa iyang kinabuhi. Spirituality is dead opposite to carnality. Okay? At bang yun siya. As a believer's status in his Christian life. See? So may I repeat that phrase. Spirituality is dead opposite to carnality as a believer's status in his Christian life. Siyang kinabuhi nga Kristohanon. Now, sunod pong pangutana, nag-iingon kini. Unsa man ning buot sabot sa pagpuno sa Espiritu Santo? And how is it attained? Okay. Ang pagpuno sa Espiritu Santo is the absolute status of being in fellowship, pagpakig-ambitay sa Dios, uban sa Dios, ngagi mando ngadto sa matag kanang magtutuo nga nahisod ni ining panahon simbahan. Church is believer. Provision of the power of God to execute the Christian life. See? Pagsangkap ni sa Dios. Nining maong gahom sa Dios. Aron kita kanang tuman sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Now, kining maong kondisyon o kining kahimtanga matangtang kini pinagi sa atong pagbuhat o sala. Apan, it is attained or recovered pinagi privately naming or acknowledging sins to God the Father. Mao na nga itong tawag og rebound technique. 1 John 1:9 og Salmo 38:18. See? So mao na ang paagi. Just name your sins. Acknowledge, enumerate, cite, admit, o kanang kay gikan mo na sa original nga pinulungan nga homologeo. Kasi ato lang hinganlan. Atong admitihan nga nakabuhat tas mga sala o diha-diha ang Espiritu Santo o ang Dios magapasaylo kanato. 1 John 1:9 no sige sulti. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So all gani tanan malakip na tong mga sala nga imong nakalimtan na wa ni magpasabot nga imong tuyo og kalimot. Kadto rin yung nakalimtan nimo. Mga sala nga imong nabuhat, panakalimot ka, ilakip to sa Dios. Padun to niya. Now, laing pangutana karon. What are the spiritual gifts? How are they received? How do they function? Okay, ang tubag. Adunay duha ka kategorya
sa spiritual gifts, namely temporary gifts o permanent gifts. Okay. Atong isgutan sa ning temporary gifts. Kini kaning temporary gifts sawa pa mahuman ang balaang kasulatan. Such as, okay, unsa man ni mga temporary gifts nga gipanghisgutan din sa maong pagtulunan. Temporary gifts, apostleship, pagka-apostol, prophecy, knowledge, tongues, interpretation of tongues, miracles, healing. Okay? Nasa 1 Corinthians 12 to 14. Chapters 12 to 14. So, appeal pa ning healing, miracles, kay wa pa man mahuman ang Biblia. Now, these temporary gifts, unsay tuyo nini? Okay, unsay tuyo? They were designed to propagate the doctrine of the mystery. You see? Ang tuyo nini mao ang pagpasabwag sa doktrina sa kanang tinago, to gain a hearing for communicators of this newly revealed doctrine, to organize and administer local churches, o sa pagpasidaan sa Israel, ang mga Hudyo, of impending national discipline from God. See? Na umaabot nga kanang nasudnon nga disiplina gikan sa Dios. Now, as these purposes were fulfilled, nga tuman, the temporary gifts were no longer necessary and were gradually removed. Kung buot kang magtuon niya na mabasa sa 1 Corinthians 13, 8 to 10. Okay, mao na temporary gifts. Karon ni kaduha, permanent gifts. Post-canon, humana ang pagsuwat sa Biblia. Ang post-canon period, nga diin kita karon nagapuyo, in which we now live in this era of permanent spiritual gifts. Mao na ni panahon na ni sa permanent spiritual gifts, di na temporaryo. Unsa man ning mga gasa, gifts like pastor, teacher, evangelist, administration, helps, mercy, giving, paghatag. Ana mabasa diya sa Roma 12:8, 1 Corinto 12:28. Now, kini mao mga gasa nagasustenir sa royal family of God on earth, o naga-operate throughout all generations of the church age. Romans 12:6-8, 1 Corinthians 12:31. Now, kining maong mga espirituhanong mga gasa are a witness. Saksi kini sa grasya sa Dios nga Amahan. They are a witness to salvation in the church age. Hebrewanon 2:4. At any point in the church age, ang matag espirituhanong gasa sa matag geographical area, gikinahanglan kini for the function of the body of Christ in that area. 1 Corinthians 12:27-31. Naon sa maning gasa sa kanang dila. Okay. The gift of tongues. Okay, atong isgot ka gamay ni. The gift of tongues, usa kadto ka special warning ngadto sa mga Hudiyo of approaching divine discipline, kadto lagi impending nga nasudnon nga disiplina. Isaiah 28:9-13. Now, uban sa pagkaguba sa Jerusalem niadtong AD 70, ang maong pasidaan had no further value o kini gihunong. 1 Corinthians 13:8, 1 Corinthians 14:21. Kining espiritualong gasa sa dila, bestowed by God the Holy Spirit on the day of Pentecost, AD 30,
would be an unmistakable sign of Israel's spiritual failure, pagkapakyas sa Israel nga espirituhanong pagkapakyas, and imminent divine judgment na umaabot nga kanang Diyos nun nga paghukom, and would also herald the new church age. O katoy magapa kanang pag-anunsyo, pagpahibaw may tungod sa umaabot nga bag-o nga panahon sa simbahan. Na unsa man gyud ang papel ni ining gasa sa dilak, gift of tongues today karon kung naa magaling unsa may papel. Okay, paminaw ang bahin sa tongues, no, matapos ni tongues will cease. Now distortions kanibang pag lawgaw nini, pag kanang lubog nini, have permeated contemporary Christianity, making this one of the most controversial statements in the Bible. Minilyon ka mga magtutuo karong panahon na profess to speak a language they do not understand as a kanang pagpakita kunuhay sa pagbautismo sa Espiritu Santo, an evidence of a superior relationship with God. Now, let me explain to this in English. The animation and enthusiasm of their displays have infiltrated denominations and sects throughout the Christian world. The spiritual gift of tongues prophesied by Isaiah, si Propeta Isaias may tagna nini, was designed for a specific divine purpose, a warning sign to Israel of impending national destruction. Now kining maong gasa nga kanang bestowed by God the Holy Spirit on the day of Pentecost, AD 30, would be an unmistakable sign sa espirituanong pagkapakyas sa Israel, an imminent judgment, and would also herald the new church age. Mag-anunsyo, magapaybaw, matungod nini umaabot ng bagong panahon sa simbahan. But is the spiritual gift operational today? Mo ipangutana. The final authority for resolving the theological conundrum of tongues mao ang dili gyud masayop nga pulong sa Dios, the infallible word of God. Subjective thinking and emotionalism mislead mao na magapa kanang gubot. Okay, this will mislead and obscure the truth of Bible doctrine. Lubog ba? Only the pertinent passages from the Scripture, correctly translated and accurately interpreted, mao'y maka-reveal ngadto sa magtutuo, bahin sa kamuturan, bahin ining maong pagtulunan sa tongues. Okay, I hope na klaro nimo to. Now, laing pangutana, sunod nga pangutana mo ni, is faith faith healing legitimate today? Kung mao manggaling, if so, how is it accomplished? Tubag. Ingon nga ang gasa sa tongues and the water baptism of believers were made obsolete, nahuno na. Sa diha ang ilang mga tuyo alang niini nahuman gyud, natuman gyud. So also the gifts of apostleship, prophecy, miracles, and healing were all removed by the time the kadtong balang kasulatan na humana na kumplito na yan tong AD 96. 1 Corinthians 13, 8, 10. Si Pablo, Apostol Pablo, once healed the sick at will. Ganon. Na mabasa nimo sa Acts 19, 11 to 12. Kining maong kanang dili kasagaran nga calling card
establish his authority in a locale as being a communicator of the Word of God. Romans 15:19. But as early as AD 62, dili naman siya makaayo. Even his dear friend Epaphroditus, Philippians 2:25-27, 2 Timothy 4:20. But that time, ang iyang reputation was well established, ug ang the gift of healing, had been removed. Gitangtang. Now, okay. Ang sunod nga pangutana, mao ni, unsa maning pagbautismo sa Espiritu Santo? Okay. Sa panahon nga ang tao maluwas, at the moment of salvation, ang Dios Espiritu Santo mubutang sa matag magtutuo ni panahon simbahan into union with Christ. Mubutang nila ngadto sa pagkayusa kang Ginoong Kristo. Galatians 3:1-5, Galatians Galatians 3:1-5 and 14, and then 26-27, Ephesians 4:4-5, 2 Thessalonians 2:13-14. Now, kining giingon og instantaneous ministry sa Espiritu Santo nga gitawag og pagbautismo sa Espiritu Santo, 1 Corinthians 12:13, og kini mahitabo lamang din sa panahon simbahan. If any man is in Christ, he is a new what? Spiritual species. Ephesians 5:17. Ngayon yung mga bersikulo, ang Grigong pulong kainos, K-A-I-N-O-S, kainos, wa ni magpasabot og bag-o, as in recent, current, or new in time. Like a new coat nga puli sa daan nga type. Ang kainos, nagpasabot kini og new in kind, new in species, describing something remarkable that has never existed before. A totally unprecedented relationship with God. Ephesians 1:22-23, Ephesians 5:22-32. The new spiritual species, mao ang harianong panimalay sa Dios. Ang matag magtutuo niining panahon sa simbahan, therefore, na ila is identified with Christ sa iyang espiritual ng kamatayon, sa iyang pisikal ng kamatayon, sa iyang paglubong, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka dito sa langit, o ang iyang paglingkod sa tuong kamot samahan. Ang pagbautismo sa Espiritu, one of the 6 ministries niining panahon sa simbahan. Acts 1:5, 1 Corinthians 12:13, ug Ephesians 4:5. Now, karon atong tubagon ni mga pangutana din, ibahin kini ang ilang ipangutana bahin sa ingunta ecclesiology. Now, kini ecclesiology gikan kani sa original nga ecclesia. Okay? The called out ones ang buot pasabot nining ecclesia. Ang diin gi-transliterate kana sa in English nga church, o ngadto sa Binisaya nga iglesia. Now, okay, ang pangutana nila mo ni, what is dispensationalism? And do you regard it as an accurate interpretation of scriptures? Okay, ang tubag. Unas tanan, ang dispensation, inunta kapanahunan, what kabanyan ng Binisaya, ang dispensation, in Englishon lang na to,
usa kini sa gitawag og period of human history defined in terms of divine revelation. Matod pa sa Biblia, ang kasaysayan, history, is a sequence of divine administrations. Kining sunod-sunod nga mga kapanahunan reflect the unfolding of God's plan for mankind. See? They constitute the divine viewpoint of history and the theological interpretation of history. Ang kining maong doktrina sa dispensations or dispensationalism itself, kini matawag nato nga taytayan by which believers living in a specific time hanas ba sila o oriented sila ngadto sa kabubuton sa Dios, plano sa Dios, tuyo sa Dios alang sa ilang mga kinabuhi. Kining maong doktrina therefore becomes essential labihan sa pagkamanungdanon for understanding the believer's post-salvation experience. Now, ang atong pagkasayod nining maong dispensations, naghatag ka nato og kaalam nato individually, natong mga magtutuo, to handle the word of truth accurately sa tataw, sa husto, tukma, accurately, and to appreciate the magnificent grace of God, both in its particular provisions and in its overall objectives. Okay? Ang sunod nga pangutana nga may kalabutan gihapon ining iglesia sa maning lawas ni Ginoong Jesucristo. Okay, ang tubag, the body of Christ titulo kini alang sa universal nga simbahan ni ining kalibutan nga mao ang royal family of God, emphasizing, nagahatag og empasiya nga ang matag magtutuo in the present dispensation is in Christ, na diha kang Kristo and formed as one organic whole with a common plan, common goal, and a unified purpose. Ug dugang pagyunyana, ang simbahan mao ang lawas ni Ginoong Jesucristo. Ang simbahan is in union with Christ, pinagi sa pagbautismo sa Espiritu. Sa Ginoong Jesucristo, mi propesiya. He prophesied the baptism of the Holy Spirit atol sa kanang panahon sa iyang gitawag og hypostatic union, the dispensation of the hypostatic union. John 14:20, Acts 1:5. Excuse me. So, ang katumanan ning maong propesiya marked the beginning of the church age. Acts 2:1-4, cross-reference Acts 11:15-17. Now, sa tibuok nga panahon sa simbahan, ang pagbautismo sa Espiritu Santo forms the royal family of God. May nagapurma nga mao ang universal nga simbahan, also called ang lawas ni Kristo. 1 Corinthians 12:12-13. Kining lawas ni Kristo is still formed karon, gipurma pa nining panahon sa simbahan niini dinhi nining kalibutan, og ang matag sakop sa kaliwatan sa tao nga modawat kang Kristo ingon nga iyang manluluwas, automatic ni sila nga makasud ni ining maong lawas. And once this body is completed, sa dihang mahuman, matapos makumpleto na kining maong lawas, it's going to be raptured. Mao na removed from the earth. Tangtangod, kuhaon, sakmiton gikan nining
Kalibutan na, in the twinkling of an eye, labaw pa gani sa kapaspason sa pagpilok sa mata. 1 Thessalonians 13 to 18. And as His resurrected royal family, harianong panimalay, kita, mga sakom nini, will be physically like Him. Mahimo kita sama gyud kaniya, prepared to share His triumph, iyang kadaugan and coronation as the second advent. At the second advent, I mean, niyadtong panahon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo din sa yuta, and to become His bride forever. Kining maong simbahan. Philippians 3:20-21, Revelation 19:6-9. Now, din nilang una kita kutob at ipadayon ni ugma. Kanyang paidaghang mga pangutana din nga ilang ipa support nining atong may nungdanon sa mga atong mahibawan yun. We have to continue learning all the truths from the Word of God. Amahan mo ka Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka namo sa imong mga pulong, imong kamatuoran. Matud mo sa imong pulong, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Salamat o Diyos sa imong mga kabubuton nga imong ipasabot ka namo, imong tuyo, imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos ning tanan. Dala kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa pagkatuon pagdugang mga kamaturan. Salamat niya mong Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.